Kini ang Atraka Balita 943. Tungod sa kanunay nga pagbisita ni Konsyal LV Montisa Tolentino sa lungsod sa Pamplona, aron ipaabot usab ang tinuoray nga serbisyo sa ahom ini sa katawhan sa nagkaraiyang barangay sa Maong nga dapit. Matod pa ni Konsyal Tolentino nga aduna siya nakita nga mga dala ni ining importante yung hatagan o pagtagad. Labi na ko na kining dala na maoy kanunay agian sa katawhan. Dogang pa ni Konsyal Tolentino ning bag-uhay lang sa Barangay Simborio, Pamplona diin gipahigayon ng ilang piling program. Saksihan gyud niya ang dalan nga lisod kaayo agion. Kung kini panahon sa ting-ulan kung magmotor o magsakyanan, maglisod yun kini tungod sa lapok o malubon yun ang ligid sa umalagi niini. Sa isa usab ni Konsyal Tolentino nga nag-istoryahanay na sila sa ni Kapitan Tonton Bangko sa maong sitwasyon sa dalan o kini ipaabot niya ni Congressman Manuel Chiquiting Sagar Barria ang maong problema. Oo, sa karon sir, actually we were talking with our kapitan, si Kapitan Tonton, kay iyaha man ng area sir. Willing gud kaayo and able si Kapitan Tonton nga mo extend sa ayuda through Tavis Cares and Congressman Chiquiting nga opisina. However, lisod pa ron sir kay gi-suspend ba na nga to ang quarry operations. So dili pa ta kapalit og balastro para ibutang sa ato ang mga kadalanan nga problema kayo. So hopefully in the coming months, if ma-lift na ang suspension sa atong quarry operations, then we can do something about the kanang kadalanan nato sa Simborio. Lisod kaayo sir no. Oo, nalubong pagit-gani ta. Kini ang Atraka Balita 943. Si Pamplona Councilor LV Montisa Tolentino. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa bunta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.